Yeah, put your hands up. Put your hands up. Sound check. Yeah, Sound check. yeah. Sound check. Taas mga kamay. Yeah, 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 Bonel. Yeah, yeah, Bonel. Yeah, yeah, Bonel. Come on. Yo, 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 Come yo. on. Sound check. Okay Put na your ba hands ang up. among audio? Thumbs up. Put your hands Thumbs up. up. Thumbs up, Put thumbs your up, hands up. thumbs up. Come on, yeah. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Yo, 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 yo. Bitok, bitok. Ang akong pangalan. Tutoki ang nawong. Dili jud ditsuraan. Tambok o Yeah. baboy ang akong madunggan. Sige Say tamgyud what? ka nga din na jumoniwang. Ha, ha, ha. Grabe akong katawa. John Lloyd Cruz ang akong itsura. Tanan babae sa akong mutanaw. Mututok lang ko. Sila jud matunaw. Nagsugod lang ko sa pagka-dancer. Humanog Say what? sayaw. Inom dayog ice water. Ice water. Chabi ko o dako tiyan. Lamig ako son. Mora og Mora og online. Yo, online. yo. Yo. Itaas mga kamay. Jo, uji, Itaas uji. mga kamay. Come on, feel the beat, come on. Jo romantiko ang ako pangalan. Chick boy na good boy ang ilang ilhan. Wa ko na timing kahit balugyog ko. Bahala mo diha basta kay nag-enjoy ko. Kami dinhi okay ra kami. Ambot ninyo kung okay ra mo diha. Basta kay kami dinhi nag-enjoy me. O, timing kayo, di ba? Break it down yo. Nai-delay. Nai-delay. Samo kay Bing. Pero sa gito, yeye Bonel or Bonel? Bonal, bonal. Yeah, yeah, bonal. Ana. Hello. Good evening. Dito lang. Mona. Good evening, guys. It's another BBS Bawal Bugok Show. And today is Tuesday. So, tulo raman ano? Tuesday is PG Tuesday. Let's talk about relationships, sex problem, and anything like that. Oh, wow. Then every Thursday is Gugmang Giahak. Yeah. Dayon on every Sunday, as much as possible, we're trying ourselves that we have a special guest. Yeah. Celebrity night. Celebrity night. Nice, Sunday is celebrity night. Today is, let's talk about... The super celebrity night. Okay yan. Pasok yan. Ayan. Ito yan, be. Joking committee. Joking Ano yung masasabi I nyo? think it's a new entry po. Bagong entry siya. So, pasok po siya. Ito na mga mamulabog, mga ka-BBS. Ito po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Itaas mga kamay. Iwagay-way. Itaas mga kamay. Iwagay-way. Yan o. And hello! Good evening kasama niya rin ang inyong pinaka. Feeling out na. Amok kayo. Isa mo na nagigda niya. Feeling niya. Anong kuya, guys? Ay, mong kuya rin na. Ikaw ba? Dito na nagkayang-hayang dia. And syempre naman mga kapamilya, kauban ninyo wailain ang inyong paborito, Wow. Joe Romantico. Hey! Hey! Oh, gulay na Wala pa. Wala pa gani. Ba yan? Ay, Samo po gani. Hey! Musingit pa may nilo pag mahuman sa mana eh. Tayo ni? O sige na, ikaw na. Lagi mo katawa. Hype kayo? Very hip. Ano sa mga pamilya, Master Bobby, ang lalain ang pinagwapo rin eh. Wow. Walang sa problema. Guwapo pero mahalin. Kami may mga original kaya nangahalin namin. kami guwapo kay sayo pa kayo may namin nyo. Tinod. Kami may gwapo kaya halin ni Midutsu. Nagtingon lang ko ba sa guard, dito sa guard. Pag sulod ako sa guard, then may hindi na, Master Bobby! Yan siya, oh, pang snack ninyo. Yan siya, ay,
Wala, gwapo. Wow. Gwapo lagi, way uyab. Sad ang guard. Bro nakaton na lagi mo sa akong style ha. Gabili na sa Musgard ha. Ay, oo. Lahipod ko kay every morning ko pandesan. Wow. Mo na siya. Mommy na ang tawag sa Yeah. mga guards ako. Okay, Nade always dala. See? Oh. Pwede gid no nga love one another no. Pwede gid na may gala. Oh, di ba? Pag una-una pag sa akong dalon da. Mo may lang mo gilibak nilo dito Herb sa tanan DJ ko gid away dala. Lagi, partner, ay. Wala. Kanang dili makabayad ka nang naay Lazada mo Uy, ako. napagin na sada. Nakabayad mo ko ganina kay 177 naman yun. Ayay. So magproblema ko ba sa si John na bilin sa stasyon tapos na i-deliver nga Lazada so di na sa Nag-message ka sa ako, Joe, ikaw sabi, agay na ako pag ginigin mo giignan. Ayun, may tandua. Kitsa may nitapal. Siyempre, wailain batanon din yung panalin. Oy. Kisa din na aron, kisa din nakatoka di aron. Naman. Ha? Kitsa na ka? Kisa din nakatoka di karon di sa mga kauban niyo. Kisa din mga ka-team niyo di aron. Ay? Kasama ka ron? Si Rai Rai. Lisod sa Diyos. Ano mag-yun? Ray. Rai Rai. Then, dapat siguro si Ma'am Jo. Ang gapong kayo naman si Ma'am Jo. Yes, gaila-ila pa ba mo diya? Sister mo di usahay Kasi ba? magkita mo usay, magtabo lang. Wala. Magkuha sa tubig sa admin. Dili pa man may kauban kay paman. Alam man. Mga taga-MOR, isnab ba ni taga-MOR? Manlak mong gugod doon. Alam mo din. 8:11 sa atong oras mga gala. Good evening guys. Grabe ba 2 days na sa Gunson na birthday dito sa among village. Gahapon sa Atbang. Karon sa among abay. Ginoo ko Lord. Nagsagunson og puros litson. Tapos beer dayon, makatulog dayon. Ginoo ko. Sarap ng life. Wala ka naglisod, no? Ang mga silingan. Ay, nako misyo. Di actually lisod namin. Apektado kayo sila sa kaning COVID. Loy gali akong iro kay sige na lang litson sa gunson na litson na Hindi, ginakaon. ginoo ka heblaron ang imong iro anak. Sama ni oy kabastos Pero bigyan ni mga kung mutanan ni mo imong iro nga mukhaon mo sa baboy. Wala, naglingo-lingo galing. Gis na Ayun, pag kabalo ka para abi pa lang nga burag kwan kita. So ang akong gibawg sa iro kanang panit og mga ribs ana. Oy, sana all iro. Matagalog panit. Wala ganahe. Wala ganahe. Wag ganahi? Wala ganahe. Damay. Kami manawag na. Larami. Pasok rin, pasok. Yes, po. Pasok my yan, God. pasok yan sa Dalawang joking, entries na. joking committee. Okay to sa joking committee. Teka muna, shoutout sa tabi sa mga first honor, be. Kaya kanina rin yun eh. Sige, pakiganid. Oy, pag-share sa mo, share. Okay, paki-share. Isa pa. Share. Dapat isa, kulang pag-isa. Pasin gusto mo mag-share ha. Bro, pangit lagi mong camera ka na. Bro, Sula, oy. nag-moist. iPad. Bro, napugsitan ni mo yung camera. Tawa matrapoy. Bro, ginalan mo sa CR. Tapos na kuan. Ara-ara na. Na. Dili kay Pero nalagsikan. Di na busy magugulan ni sa kuan ba. Ni nabuhi ko ni sa Android. Aha. So, imbis na Bago? gamiton. Sus na halumaling naman yung kuan ng mga PayPal nga mga games ba. I-try ko ra gud ni. PayPal ito day. Dili na hadlok. Dili hadlok. At tanan sa ako kung hadlock ako rin mabiktima. Please, ha. Kaya naman ko'y PayPal. Masinday. Napoy ako. Lagi. Lagi next Okay. time. What lingaw ba? Nagkuan. Okay na ta. Okay na, sorry. Sorry. Personal na kayo ang topic. Uy, shoutout na nato ni B. Unhan nato kang Sean Palarcayan, si DJ Slim, no? Nakatulog. Na siya on program. Yeah, chika ta. Unsa yung program niya? Chikata. Yuya kay Bes. Yuya ngayo. Yuya ka. Yuya kay Bes. Gingnan Chikata. ako si DJ Slim nga
DJ Slim, BBS ra ba ng kuan kanang Tuesday, Thursday, Sunday. Ayaw lang pag-show ana kimawadan ka. Wow! Sobra siya! Grabe ka Ilingon. naman. Bitaw, gwapo to siyang advice, no? Para gyapon na sa ilaha. Oo, Na- okay, di man ta makasupport kung Si Boy Negro gani ato na lang badlongon gyapon si Boy. Ayaw gyud mig gani sa Domingo Boy kay wala na imong kuan. Sabado ka dapat Boy. Ay sa Friday dapat Boy Friday. Nervosa. Okay, napagid ya sa Agusan del Sur. Loy. Nga nananaw dia si Ken Pamad. And hello dia kang friend Pabs. Uy, Kobe. And kang Dante Palapil Jr., Trevor Coloma, and Rubian Rubrica. Sila. Jackie Dalayhon, and si Aris Kagaanan. Ay, bugat kay ni. Kita pa diha, partner. Napabasay mo, dugi kay galoding ako. Si kuan naman niya Maria Biaten. Biaten. Hoy, bastos! Si Ano mga Jing. words ninyo? Di iya pilido Biaten. Yan. Okay. Jing Hangaw. Si Isaiah Adana. Sheila Dagapioso. Ako sa Roel. Igampo Baliw ko mo sulod. Richard Rita. Igampo mo kami. Priority, Rubrian, priority number. Hubo lang daan dia sa kuan no. Uy, Iabay lang sa mong brief. Easy. Iabay lang sa mong brief. Kay ha? medical man medical. Medical ini. Hubuhay mong Si pantay Janie dahil. din. Iabay lang sa mong brief dahil. Please lang. pakihubo, mapakihubo ang bra. Sa Dun Mariano, MPS. Doon Mariano, karaan kay. Siyempre, pagsulod ni mo sa kuan kay naman ay medical, di ba, Maria? Oo, tama. Di ba, Erp? May Tama, ganyan, nakapasar mo, Erp. Tama na kinundom di ko na ba yung namliton Dili medical kay mo. nakaindomdom ko. Pagsulod dayon, pulbuan na kay ko. Ano dahil na, i-brief lang dong, brief lang. Ang sa mga babae, pagsando lang, tapos, pandanira din mo hubo sa inyong panti mangyapon. Sa sulod dayon, ano As din, in? ang pangutana. Ang pangutana din, pila ka booking itlog? Really? Lagi, pero wala akong kabalo. Unsa dito bang na dito lo? Yung tingin na nga upat man ni gahapon, sir. So ako lagi. Pwede na Gisa ni side up na ko isa. Duwa man gid na ang sanguna ba? Pwede po isa ka tray. Itlog. Usa ka tray man ni. Okay. Din ko naka-realize pag college nang unsay nganong ingana nganong kuan parehab size or dili. Mo din na yun. Uy, Okay. tinod ba? Uy, tinod Yes, mo gina. Tinod namin, may story gina na. Actually, isa. Na story din Ba? siya. Na story. Nice story. Wow, really? Di, tama man na sa Dumariano, naging na yung medical, tapos ay magtapok mo na sa gawas, di ba, Erp? Magtago, taas pa kayong gabi. Pamina mo kay seryoso ni nga topic. Mino ko sa inyo kay ako ra bay Tagaliseyo diri. Taga naman Tagaliseo. Na ikaw sa Erp, nagi usa ka laki dito, Erp, tulo, gipanganak yun siya nga tulo yung itlog. As in tulog. Grabe mga igala. Sana all. Oh my God. Di lang kayo naman kung Rudjin may pangalan na to, bro. Dahil may pangalan na. Basin si Makoy, dagan naman na anak si Makoy. Dili ba'y tulo ka buhok ba'y? Taka ni day ba'y? Ang iya din style ni ba'y, ginamudos din niya ni Pre. Pag abot niya, muabay niya sa medical, muabay siya, nangamigo din siya sa isa kalalaki, ni doon sa kalalaki, nangamigo siya. Nanginambog din siya sa mga amigo nga, pustahan na ita. Kung isuma total ang among mga itlog, 5 ka buhok. Pustahan na, siyempre di ba, kamo galing, di kayo mumutungan na ikot. Duwara mang yun na, di ba? Okay, kumbay na among 2 ka itlog. 5 tanan namong itlog. Pustahan na, pila, anak yun ba eh? So, siyang katong yung amigong idon, wawan siya nagpaila-ila, gipaningot tong tarong eh. Alarga, nakatapok na ba yung kwarta? Siyempre, tanan mo sutol ba na. Iyag yung giyunghungan ba yung itong lalaki ang gignan ba nga, ay kabala ka pre, daog gitani pre. Ay kabala ka pre, insya nga pre. Ang gato yung ginulang binihungunan pre ka ng, sigurado wag gina pre nga upat na yung itlog pre. Ha? Naman? Kay isa na ba na kong itlog din. Pagkamalas sa tanan niyang gidamay bay ang iya pag inatongnan isa ra ka bukitlog.
Sa kabalo. Ngunang kulpaan ka siya. Kulpaan ka siya ba? Tama ka lagi kwarta. Okay, pre. Ginaw na pre. Daog kita ni ron pre. Kay ang kabalaka. Daog kita siya nga pre. Siguro duwag yun na pre. Ngayon mong itlog pre. Upat ka mo. Kasi upat niya naman. Isa ramon niya ako. It's a wrap. It's a wrap. Nagpadayon ba to sa nga konbay nga pustaan ay wala na. Wala. Pildi. Ay, pildi. So, Pildi. pildi pa. Disgusting. Skulo. Ay actually guys, joke ra gid ang tanan guys. O tanawa, basta itlog ang topic. 114 views. Okay, Oh my tutoy God. na sa... Duda lagi ko aning mga Ano? grupo. Tungkol sa itlog. Duda lagi ko aning grupo. Basta ang atong istorya ang itlog galing ni daghan kayo gyud mo. Sigatos diretso na. O ya, kung silingan dahil loko da kang di ta magbinastos. Timing kay itong topic itlog ang naminaw karon si Jesus Mendoza. Oh my Brad, God. si Jesus Mendoza. Silingan gyapon ako ni. Actually, harap nami ko Andre, harap na ako yung group chat diri sa kuan, mga hitsuraan sa Westwoods ang among group chat. Grabe. Nalagi ko na. Ang pinaka-latest na mga bago lang ni Sulod si Jesus Mendoza. Jesus So Mendoza. medyo ako pag yung gikuan kay di man gud basta-basta gid herb nga makasulod So sa appeal grupo. ka sa group chat? So ako'y hilas kay no. Creator na. Si creator. Naala nga Ako ang chairman of the board, unsa ka? Chairman of the board ni. So naglisod si Jesus, ako yung gipalisod-lisod si Jesus Mendoza mga galang. Di gyud siya basta-basta makasulod kay mga itsuraan ra gyud. Pero kaluyan sa Dios nakasulod na pud siya mga gala. Oh, wow. Gibotohan gyapon. Asa? Nag-vote gyapon mo ako nga angay ba? Yapon, siyempre may line pa. Tapos siya ra po yung nag-lie up kay phase 2, phase 3 man mi. Siya phase 1. Pero basta lagi na ikaon, makaabot yun gihapon sa phase 2. Maria looks so fresh. Looks lang po ang fresh niyan. Sober siya. Amoy fresh. Donel Dadya, siyempre, membro gyapon ni sa Membro gyapon ni. sa Westwood. Of course. Asa man asa nga page ilan ni Donel? Phase 3 na ni siya, phase 3. Peste? Ano sa peste? Dili Uy! phase na H na H. Na H. Na H. Phase 3 na H gyapon ng 3. Na H yun. Puro Pikiha din ang lugar. address na mo or punog laway imong naong. Phase 3. 3. Okay. So mo Okay, pa okay. man ni sila. Hello sa tanan dia, puro mga okay. Kita katulong kung tutulan ba? SPG Tuesday night karon may gala. Paki-share sa atong live karon mga taga Dubai, hello di again mong silingan. Happy birthday kang Maiko. Uy, Happy birthday. Hey Mike, happy birthday Mike. Happy birthday. Mike, happy birthday ro. Sa Abu Dhabi. Yeah, dugi na kayo niyo kita ni Maiko. Friends mo? Sini. Wala. Naimong churchmate ka ba namo? Siya among mga senior namo nga mga itsuraan sa Westwood. Ay, oo. Si Boss Uncle Ramon, si Don Ron. Ramon. Don na sa diri Don. Doon? Don Ramon. Don Ramon. Ang mga iro namo kinaon diri ribs sa lechon, ha? Kilasa gyud yung iro ni ba? Hilas Lairag Village yun. ni mga gala. Okay, sumura to. Okay, bye. Ay, Bye. salamat guys. Anyway, 8:23 sa atong oras may gala. Natay tapping na tong bagay istoryahan karon. Kamo ba nakatisting na ba mo? Ay be, si Poppy sa kadugay na si ABS, mo kita. Wa man siya nakauyab og taga ABS. Wala. Atong istoryahan, brother, kana bang office nga relationship Romance. mo yan na. Nabay unsay advantage ug disadvantage kung magkauban mo sa trabaho? Ba? Da. Ana ba, di ba? No? Ang I-consider na to kay dagan man bawal karon nga. Nayuban mga kumpanya ginabawal na, nayubang No kumpanya di house. pa nila ginabawal. House relationship. I-assume na lang nato nga dili bawal. Unsang mga advantage o disadvantages kung or nindot ba or dili nindot sa asper inyong nakita, dili man kamo naka-experience, base na po may office mate na yung ana nga na relasyon, ana ba? Dili ni kabit na relasyon dili ha. pure yun, original. Pure yun siya, pure. Nagka-develop na, siyempre, nag-uyab yun sila. Ang pangutanan nila, mga advantages o disadvantages sa ingani,
office. I-consider ba nato kung subordinate or kuan siya? Pwede. Basta same company Basta or same company, ginatabuan. gauban mo, gakita mo. Ana. Unsay mga advantages o disadvantages? Sa una ba sa akong previous na company sa construction ba ko kay nagi sila kanang dito ra sila nagila. Tapos nagka-relationship sila. Ang advantage ana kay permi sila magkita, sweet kay sila ana. Pero ang disadvantage kung malibakan sila permi. Kung mag-away-away, makita man gud. Mana ba? Tapos unsay gibuhat sa usa. Tapos kauban na nag-uban sila gahapon na nagtatagan nila mga babae ana ba? So mag-abot din mag-away din sila, kami din madalahig. Ayan. Muna rin ang nakasama ka na yun, no? Muna. Sige. Siguro, wala man ta, nabatay na experience sa ABS-CBN nga na. Sa una, ako'y, pero lang to, bawal na pag-ibig yapon to. Sulong sa asawa. Nakikaila, lalaki nga nasa atong kuan, kamo na lang deduce aniya, si lalaki, si guban-uban sa babae. Pero lalaki ko dahil ang gusto. Asi? Bago lang ba ni Amin? Bago na ba ni? Bago lang ba ni Amin? Na isa ang babae, hindi ka-expect, uban-uban sila. Wala mo ka-realize, anak, kinsa na? Unsa man ni bago lang ba ni Amin ang lalaki nga lalaki ang gusto? Wala pa siya ni Amin hantod karon. Ay! Wala pa. Murag ikaw. Doon na ako sa MR na. Nakauban na to sa BBS. Dili. Dili ba? Hindi na mo ikaw po. Oo. Ano pala yan? Ali Dani. Murag na ko'y nabantayan. Na ako nagbantayan. Yan, may kauban-uban na sila. So, abi na magkita na kita uyab na gid siguro ni in the future ba? Kay murag murag mo na ni, this is it. Oo, dabi kay na one time naguban-uban ta dito sa lain nga lugar. Dito man yun siya naguban-uban sa mga barangay gwapo. Oy! Basing gusto po diya nga mahimong barangay gwapo. Burag dugay na ba ni sa industriya ang babae? Pwede. Ang lalaki, Ang dugay iyang na po. pangalan ba mga gamay ra nga letters na usa ka bawe lang? Ang babae. Pwede? Pwede ba? Pwede? Your Honor, I invoke? raise my right for self-incrimination. Sa manay mong gi-open ta karon na diday ka nagkuan. I will hold you in contempt aning kalakihan eh. Because you're lying. Nagimay mo kag istorya, ha? You're lying to the house of the MOR representative. Irrelevant. You're lying to the house of the MOR representative. MOR representative, ha? Tama ba? Dili para Ang duha ba celebrity ba ni? Ang duha ba celebrity? Talent ba ning duha? Bahay? Hala! May lain. Ang lalaki ba mas nauna sa industriya compared sa babae? I don't know. Hala! I don't know. Kapalo lang yun. Una ba ni-resign ang lalaki kaysa babae? Easy. Maayo ba mo kanta ang lalaki, ani? Hala! May musayaw ba ang babae, ani? Uy! Ang iya bang papa kagawad? Dili. Sa'yo akong Relax. question. Wala lang. Relax lang. Wala naman to. Dili man ako. Dili ba? Ibig sabihin, yung 2 million, sisinauli nyo. Sorry, lay. Ang gulo. Nung nangyari nung March 7, 2016, Sabi ko nga. Wala mitingon nga mga ngalan mga Nexa. Wala ngalan na. Bawal ito. Na-confirm. Ako man siya ni-confirm, no? Lahi man ang mga ni-confirm, di ba? Kaya yun mga igala. Nainangutan na si Limuel Sobrepeña. Naba na sa Pamaho Espesyal? Sa mo, papang kagawat. Naba sa Pamaho Espesyal. Tama, muna ni. You are misleading, Mr. Chair. What's misleading? Misleading din ang ako, Anday. Misleading yung more information and very irrelevant. Kinsa daw ni siya mga. Di aya, kinsa ka na be? Sino ito? Sige, Pero sa ako sa lalaki na ko'y sige daw, pangutana pa mo. Sige, pangutana pa mo. Kaya among i-try itong tubag may gala kung namoy mga pagduda.
Kinsa ka ning Oh, emoji? naaba daw ni siya sa pamahaw espesyal. Oh, galing ang Kinsa ang ingon, bae, laki. Oh, mo na ipangutana tarong nga. Tana dia. Oh. Bernie? Lo Bernie lagi. Wow. Lisokad ako Smoso kay si Poppy. Grabe. Ako Wala, di, ako di ko kakalat-kalat og bumhos akong ko galing opisina. Yes. Nalasa ka di sila muladlad oh. Ayan na. Hashtag office relationship. Ala. Unsay mga advantage o disadvantages? Again, advantage o disadvantages mga igala. Ang advantage nga nakita nako, mag-uban gid mo permi na may quality Mugani, time, magkita gyud permi ba? cafeteria, dayon Ma-inspired ka. makauli og Share karong. lunch. Pero if ever lugar dili mo pareha og time lahi mo mga field lugar, if ever ingana, at least kung naay mga tapok-tapok party naay mga company activity, walay selos-selos, walay kuan-kuan nga busy ana di maka-text. So walay panahon nga Mag-away. kachit, mag-away sa baka. Mo na advantage siguro nakita nako. Sige daw, be. Kamo daw, ban, be. Pampa-inspired po na. Ingon si... Ang kauban. Oh, Cool ba ni Buwan pangalan naman. niyo? Sa mga troll ba ni pangalan ni Jerjera Kobe Bob Wako? Sabi pangalan mga gara. No? Ingon siya nga uban og lunch. Amo na nakalami sa office mate. Uban mo og lunch tapos mag-share dayon mo. Aww. Namulog kaon magsangyad-sangyad inyong mga kumingking. pero Tapos I'm sure ikaw dia makasa- unsa ba ka? Dia ba ka sila nagdevelopan? Pwede. Diyan nagdevelopan sa lunch. Gi kuan ba ka ng Delivery. sungog. Gisungsung din na sugod dayon. Di ba? Pag sungog-sungog, ana. Sungag-sungag dayon. Pag sungog tama, gisungag-sungag na dayon na gala. Uy. Tapos pasakyan na dayon na PM na dayon. Kanilang mga utro-utro ang words lagi. Di ginatanan yun. PM dayon. Chat-chat. Tiks-tiks. Text-text. Kita-kita. Kita-kita. Kuot-kuot. Ha? Ang ending. Diretso na yun? Ubo. Dili. Ito, kita po gani partner, gabi sa Kita ba? Kuot-kuot Ayan. na dayon. Umpak-umpak. Ay. Oh, mga bastos gid nga mga words ba kanang double-double no? Double-double. Di mo Di man ginasugod. ka driver Chat-chat. man ang Kita-kita. kuhaan. Uban-uban. Tapos, kuan dayon. Kanang stroll-stroll. Tapos sa may term di na di ka nang mag-joyride. Oh, di ba mo na? Naginay duha. Ikadua gina para murag joke ra ba? Joyride. Ana. Sabay-sabay. Kiss-kiss. Ana, kiss-kiss. Hikap-hikap. Bagay! Di na dayon. Di ba? Ito na dayon. Hawid-hawid. Ayan. Namoy. Himas-himas. Kano sa naitabo ang hawid-hawid Maria? Ikapila nga date? Ika 55th date or first I date na? think, mga after a week. Wow! Pila ka date na so sa ka-week? Ang first date, wala hikap-hikap? Wala. Wala, hatod-hatod lang. Hatod-hatod. Sa second date, Kaon-kaon. sa second date, wag po hikap-hikap. Ha? Wala po hikap-hikap Wala sa pa, second wala pa, date. wala Ikapila pa. naman day. Wala. Ano sa pamilya may tabong hikap-hikap? Mga after a week lagi. Pila galing ka Grabe, date? after a week di ay. Grabe, agad-agad. Hindi mo ko na sa ka-week, ikaduha ra di ay. Pila man maka-dates galing. At Pila least. pa nga mga ka-dates. Mga Mga, 5th, 6th. mga 10th. Wow. Ah, Isuray. Sa bagay, 10 kung days Maria, a day, kung every Maria day man Pilingero, kung Maria Pilingero naman lang sa, tama, yun mo ginay at least minimum. Ika-10th day. Mo na gansi na, di din ko mandamay day. Mo na gansi na ako pangit may galang. Wagin. Sa first date, lisod kay dito pa ika 78 date pag yun may galang. Aww. 78 date. Layo. Pero 3 times a day man po mag-date. Master Poppy, ang hikap-hikap Poppy, kaya kung kami lang i-panelize Poppy, sa among mabasahan sa mong mga chat, Lagi. Murag diretso naman, murag aya pa lagi Murag ila. diretso Kasi naman, mo murag- pangalan gani. wala pa lang mong Murag nag-date, chat burag pa wala lang. naman, na may pa-teaser daan sa mga chat. Depende. Wala gyud ko kasapon ana ba. Depende. Mo na atong gina-chat na siya nga ang sabay mga style ani niya. Oh. So nana siya yung mga pagbasa diya. Pag ikaw kay makasunod Sa Earth walay- niya, ako din na sa masunod. walay Ay, ilag out sa pagduduhan, mo.
Sa walay pagduha-duha lugar? Ay, I-chat kuan mo gina dan? siya. Maturity ba? Maturity kung, Ah. di ba? Kung dili siya ganahan, makabalo man ka nga di siya ganahan. So kibali So, kung dili di na siya ni- interesado, di na lang po lugar ka mo Dili po, Grabe lahi siya. ang imong pasabot ba? Lahi ang imong approach pamaagi, lugar. o imong approach ba? Okay. So para makabalo na din ka kung unsa ba gusto ba na siya pilyo, gusto ba na siya dili. Kung dili, Sige daw, imong tagay daw may example kay naminaw si Sean Palarca. Palarca ba na yung apelido? Kay pilan daw ni siya kayo siya single. Unsay mga unang nga question para pagtanaw, unsay mga nindot na mga Ang hook, question ang para hook ang girl. makuan siya. Sige daw, tagay daw tape daw. di ay syempre ang pinaka kuan man gud ana, ang pinaka gist gyud general as a lalaki, Oo. dapat mayo ka maminaw. Oo. Dapat mayo ka muila sa iya, dili ka nang ikaw lang pirmi sigingon ba nga anak ko, anak ko. Always yun ka nang interested ka sa iya. Mo na pinakauna nimo. Tagay galing Kasi ng mga sample galing o sa sample ng mga So, pakita mga- lang ang mga imong chat question. group, i-share na lang imong chat group eh. So mga question diha. Oh, sa mga question sige daw, sample question. Dili kay depende mo gud ako angayan ka like sa ako medyo Sample angayan mo. lang. Lagi ba pero lahi man gud na siya. Di man gud na nimo Mo galing sa Ay, imo sample sa galing. ako. So, Are you sa- wet, anak? Dili. Diba, ano lang, Tapos kunwari kung ang babae, dili pa kay nimo siya close o pa kabaloon sa nga type of girl. So, Ayan, unsay mga question na imong ginabato? say for example, mutanaw sa ka sa iyang Facebook kung sa iyang interest. Okay, survey. Tapos meaning ka nga, ay ganahan di kag mga ana. Dahil pangutanan ni ka, anong ganahan kag mga ana? Mo ba lahir ba akong opinion ana or pareha tag opinion or depende sa imong maingon. Pero in fairness, ni-reply na lugar, pag mga pangutana pa lang nimo nga ganahan, di kag mga ana, mo reply lugar? Sa imo ha? Sa nga lang nga mo reply na, nambor na na kung puruhan, no? Oh, na chance Ah, lagi dili. din na. Depende yun siguro, like, para sa ato, advantage man sa ato, kaya naila naman ta. Okay. Medyo advantage. Medyo advantage siya nga. Uy, si Master Poppy mo rin ay si Kuan, ana ba? Hi, ana raman, kay friendly man yun na sila. Pero kung Kuan pa ka, wala pa yun, like, silingan, or ano sa baka inyong connection duha, duga na kita nag-friends na ni, wala pa kita nag-ila or something, ana ba? Kanang inya nang approach ba? Bura, Chito Miranda daw ba, cool ba daw yung style niya kang Kuan? Neri. Meron na eh. Unsa man? Gitweet lang iyang burang na something nga murag funny masyurto nga tweet ana-ana. Pagtanaw ni Chito Miranda nga murag, uy, chika bums, artista. Simple ra kayo ang PM. Uy, diretso gina na, hi, ito po si Chito Miranda. My number is 0917-222-222-222. Ana, diretso. No, Sa walay Grabe po. pagduha-duha. Duwa-duwa. Ang ayan ka maging anak mo, ikaso nga PM. Basing Bagay, karong panahon siguro, ma-report na to sa cyber crime. Murag networking ang style. Sa bagay mga Joe romantiko na nung purma, brother. Pwede kayo na, Joe? Pag ingon na ako, automatic nagulat na din siya. Pag, Nabay nga na ba? Na yung mga unsa Ikaw, yung mga wala question ko. up na medyo ang gusto mo i-try up na kurang musukol ni medyo sexy time. Sa mga pangutana. Ay, siyempre, mga Kuan na diya, mga kaninde. Sa mga kasagarang mga question. Unsa imong gisulob karon? Kuan. Nagpanty ka karon, ana? Mana? karo kay lahi naman nilang question, are you lost baby boy? Ano naman? Karon pa ko nakarelate ana. Hi, Karon pa ko Daddy. nakarelate ana. Pagkita na ko sa Ha? movie. Naya pa ko Di, lisod nakarelate. sa gayo, mga tana din ka dito sa, katano kag 365, ana, Dili di pwede. lain man, maramag, very kuan kayo, pero kung mupatol siya sa imong mga ginagmay ng mga papilyo, diya ni mo mag-gauge ba? Pag mayon, ang babae kan mayon siya, hala, lain mong kay na, ana. So, dito na din ka monong. Atras ka gamay, atras gamay. Medyo di kay green, di kay green. Hinahinay ka nga. Sa gulig yellow gamay kay medyo para di kay lapsaw lang pag green. Isa mo, uy, nikatawa lagi ka, marag nakarelate lagi ni. Ang problema man sa dialag herb, kung pangit lagi ta, ingnon din tagbastos. Di ba Maria? Tama na Maria. Anyakis. Di ba? Nood yun na ba? Kung pangit Maria, tamo ini, uy Maria, gwapa kay ka sa kwento. Yuck. Oh. Anyakis pa kay. Di Yeah, ba? pervert. Unsay pangalan herb? Pervert. Pervert? Pervert. Sa spelling ng Ano na ilang pervert? term karong nga bago? You said a pervert. Pervert. Mo lang. Pervert. Actually, okay na to bastos, manyakis. Okay na to, okay na to. Pero kung gwapo, unsa may reply Maria? Ha, ana. Ha, na, uy. Samok besh. Anak na yung pagwapo. Mo lagi ni.
So walay Sure, perfect ay. nga script may gala. Ang script magmatter sa naong gihapon. Ay. Sa Oo, lagtod, na- di ba? Sa lagtod na Tama. maka-istorya, di ba? Dili tanan, Well- pwede kang Master Poppy effective to nga script, pero kung pero sa ikaw ako, dili. dili effective sa imo ha. Nga naman. Kay for example, Nga, di- kung si Poppy gwapo rin ka nga, si nagpanty ka karon, di ba? O sawo ka. Uy, bugoy ka ha, bad na. Pero Ikaw ha. syempre, while reading mong good, ang nawong mong good ang Maria. Oh, imagine mo si James Redby ang nag-PM sa imo Maria, di ba? Hi, Mobile. hey Maria. You're wearing underwear now. English man. You're wearing underwear now? Oh. What? Di ba? Share. O, tanawa? Kaya gwapo man, di ba? Mm. Pero kung ang problema kung pangit, ay Maria, kanang nagpanty ka? Manyak. Oh, wala na. I-print diba? screen dayon ka, print screen. Tapos ibutan din ka, i-shout out din ka, hoy, ikaw bastos ka. Ikaw nga klase nga pagkatawo. Wa na dayon. Daot na dayon. Out na dayon. Pero kung gwapo pa, wagi, nagbash. Kaya alam, kung gwapo mo sa kaygot mong i-bash, ikaw sa imo ikonon sa netizens, best din na mag-choose si best, pero sa kagwapa ni mo best. Wala lusot. Wala lusot. Way lusot lagi. Tinuod man na basta lagi itsura lagi, diri lagi ta mga daot may gala. Magbasig yung Japon bay. Again, ang atong pangutana, nakabutang the hashtag office relationship. Unsay advantage o disadvantages sa kanang kanang nasa office o kanang nasa office nga relationship. Sige daw, tagay namin yun yung o na ba mo'y kauban diya nga na unsay inyo nakita nga advantage o disadvantage sa kanang ang mag-uyab the same ra og workplace. The same lag opisina, the same lag kumpanya, ana. Sige daw. Tinuod maginabakan ng usay nga ng mag-away-away, di ba? Madamay ang tanan. Damay Ang yun. trabaho. Muna disadvantage ba ka na ang trabaho mapiktuan? Okay, nag-away sila, tapos kuanda yun. Hindi na sila magtinagdanan. Naging makaundang isa na sa Yeah. kumpanya. Pero sa hipod, kaning kung mag-away ni mga, naon lang ko yung na-notice ba nang sa office, ay siya nga, kung naay kanang mag-away-away or naay kung anong mag-uyab, ang mga office mate ang mga chow, aron magbati sila. Pwede. So, na makatabang gyapon yun aware mga office mates, pero ma-peace sila away. Kasi sige magkantsawan. Tama, no? So, na yung mga inanang moments. Ang problema lang ba kung siloso ka ba, na office mate ba? Tayo butang pag inato, Gani. asa ka na butang nga department, buta to naka sa sales department. Tang sales department mo ba anang tig anang si tawag ka na anang tig asikaso sa mga clients, PR. tig PR. Mm, Tayo ka na maglagot-lagot din ka diya. So kon kay ka ganiya, ba? Kon kay ka ganiya. enjoy kay ka. Sa Tama tingala ka nag-stress sila sa likod, naglagubo dayon. Gisumbag ang kabinet. Selos na kayo ba? Yeah, still cab pag yun. Oh, pag! Yung nagububad! Saan ba kayo nimo? Saan ba kayo nimo? Nalumi na dayon. Ba't sa akong trabaho ba? Una-una ako ang sales head dire. Mekaniko ra ka, mekaniko. Ay, nako, mo rin naka... Oy, Carl Emerald, welcome back. It's been a long time. Lemuel Hi, sobre Carl. Peña. Ang advantage kung na bonus, kamo duha makadawat. Mawala. Oh, dako inyo happy. Happy. Disadvantage, makabalo imong misis nga naay bonus niya. Iya bragyapon padulong. Ayan lang, tama. Kaya kung dili mo ka office mate mga igala, ang may tabo manggod, pwede makamamakag nga, oy nami bonus. Pila man? Kuan lang. 10,000 lang. Pwede mo 50 tungaon gyud ito. Oh, pero 50 gyud ito. Ang problema ni kauban mo sa opisina, tama. Kabalo mo esto. Pila bonus nimo pa. Kabalo ko kita ko sa imong payslip ni Malak ha. Ambi ko. Siya mo nitig sweldo ba? Si sweldo. Ako yung nasa HR ha, ikaw tilala. Sa payroll ba ako ha? Sa payroll department ko, ikaw katikaw. Si 15,000 ra, kita ko sa imong payroll buanga ka. Nag-bonus. Bonus ka kay kapila ka nag-OT. Nyawa ka na nang sa ako OT day ka. Nag-overtime day ka ha. Chicks May, nasa mo diri kauban ako sa work. Ang advantage kay magtinabangay sila sa work. Aron dali mo. Ay, tama no? Pwede. Labi na kung imbalsamador ang inyong kontrabaho. At least dali ra kayo ang panghawirin ng konde at tinaida kaya ako ning hinduan. Oh my God. Ako turok sa... Kisalot sa nang dugo dabi.
Oo, Ang disadvantage tinood ito, lang, kay napuno sila sa libak. Silusan sa mga Ito sila mga masinahon. Tinod, say for example, nag-paperwork pa si babae, tapos si lalaki driver. So, siya, dugay pa kalab. Siya, ako sa ning humanon. Sige, ako na lang ka. Unsa may akong pwede matabang diya. Piluan na lang sa ning mga ingane. Pwede. Sunod sa tapos pa-out na, no? Mga 5 p.m. out na. 5 p.m. Then, sabutan tapos din yung guard. Kanya na adto dito, mo lagi na mapuno sa libak lagi. 6 Kay dito PM. kabuhaton. Tapos dito sa opisina, bisag imong ipalingon, lulat sa daalab kay ako lang giniikon nga report. Gay, namalong dag suga or ang kuan ba kay ang blinds ba ka ha? Gisirado dayon, mapuno Sirado na rin na. sa libak may gala. Tang shadow dayon kay ano na yung shadow, ano na rin ba? Kanana na ba? Kaya labs. Nakalabs nga mag-type ka, labs, mag-encode ka, tapos nako sa ilalom. Oh my God. Ginili nilang lalaki na pa naglingkod eh. Pagutulog sa guard. Paglilis sa guard, nawala laging lalaki. Aday napit. Dito na, Dito sa, nagpupo na. ang babae, kay mura lagi gikuan, gisaniban. Kinaganaan lagi na ba? Ang problema, nakabanto man guard, kay bugoy-bugoy man ng guard. Giyunghungan ng guard, kay gikuan ng motor. Ginan din sa guard. Boss, nag-69 mo boss, no? Ha? Dabi nagbungot ang ngipon. So, ano kayo ka? Di na magoy tae sa imong ilong. Dinhi na din ta. Yay. Mana to istorya may gala kay nano sa tae. SPG night. Pero kani siya ang pinaka-kinky herb. Kanang sekreto nga walay nakabalo sa inyo. Ano yan? Sa nga sikreto kani? Kana mga ingana nga murag binimog subordinate na naguban lang tapos Nakita nga what if babae. Oh. Ay, kasara. Ala, pwede, no? Kasara. Mo na nakalami di ha. Sus, mutan og ko permi na anak ba? Oy, si Sean Daniel. Overtime ko permi. Si Sean naghatag og kwan si Sean. Wala kay karapatan Sean. Unsa daw? Nasa gyata nga tubag nga advantage di sa bansa mag-uyab na opisina. Wala kay karapatan mo kwan. Bakit niyang nanote eh? Ang advantage kay permi mag-uban. Ang disadvantage siguro kay aware ka sa imong mga action. Ano naman day kung wala kay gibot nga dautan, so say problema. Conscious siguro yan. Pasabot ka ng conscious kay ka ba? Problema sa mga imong lihok. Ang disadvantage na di ka makairing-iring sa laing office mate mo. Yan na din bago nga hired dayon nga kuan agay. For example, bago na tama ka, di ba? Tama yun. No. So, kan kayo, entertain kay ka, ganina, sa bago. Dili ano siya. Ngano sige kag kuan nila aglaag ni sa among department, ngano? Ano? Turo mo ka dito sa kuan. Dito mo ka sa warehouse, ngano na ka ni sige kag Wala, di apil ako sa mo. Ano yung taka din eh. Kunya ko nagpa-cute-cute din ang iyang partner. Huy, kana si kuan ba? Nagpa-cute-cute ba na sa atong bago? Agay! Issue. Mo na Sure na dahil may gala. Tinood Like, mo na. may mga mga crushan nga maka-crush man gyud ka sa iyang lugar kauban pero wala man kay gibuhat ato Jo, di ba? Uy! Mura-trap ka gitaman si Jota sa taga-admin. Oo. Uy! Sige, nagbalik-balik kong pangapi. Saan nasisibalik-balik pangapi sa admin? Sige, kuan ba gabi ba? Kuan sa ko kape ha. Lagad na kayo mata. Yung mata. Ayo, ma, mga na po ko kape. Tama, mula ba na po dayon mga to yung mga benefits. Ma'am, sa mga benefits karon sa SSS sa pag-ibig. Apply na Sir, sir, wala man kay Excuse me, benefits. ma, magpakuan ko sa akong BIR. Agency raman ka, sir, wala man kay kuan. Loya. Sir, sa mga regular naman ang mga benefit. Di na ko tanan lang ma'am, basin day. Pero like sa inyong own opinion, ganahan ba mo nga uban permi, diha permi? Dagan na Bisud ba eh? Para sa ako, dili ko. Wala ko naanan magod, marag dili ko. Depende sa partner po na ba kung unsa sa ka-open-minded o unsa sa nga type of person. Yeah. Kung siguro nag-ano mo, nag-start mo as friends sa knowing my opisina. wife now, di magsilbi. Hindi magsilbi. Di magsilbi. Kung si Lingling ana, knowing my life ba siya ang kinaiya, di magsilbi mi nga mag-uban sa opisina. Di magsilbi. Negi, ang asawa po, pero misi ko kung makapakulatahan ba eh? Pwede ba eh? Di ka pwede. Di pwede. Maglakaw siguro kung tingala ko, guard ka lang, pakicheck doon sa kong likod, may sakit. Ay sir, naitulo ka tinidor, sir.
Bantog na. Ang stapler. Ganina pa ning alas 7 yun. Sir, may nagtaop din, sir. Maria Pilingera, ikaw Maria, idea na ikaw, feeling ni office mate. Yeah, mo agree ko tong depende sa ka-open mind. Pero if ever nga helpful siya sa imong trabaho, si for example, if kami lugar ni Juan, if ever nga siya ang editor niya, ako ang writer, pwede kayo na mag-work together. Depende nga sa work. Wow. Pero in terms sa personalities, di na ko bet nga kauban ako perminti. Kaya murag sumahanon, manggod ko, sumahanon, kaya kung tao sumurag. Tama. Tapos feeling mo mabantayan nga pero part kung nato sa work o outside work. So, murag, dili ko ganahan. Murag lahi ra po ng feeling by like kanang bitong magkita mo sa imong murag dili jo. Ano? Kanang bitong mag-out ka nya magkita mo sa imong uyab, ano ba nag-text siya, nagulat siya dito, nagulat na siya sa Kauswagan highway, ano. Pero dili ba taga na? Di ba kita kung Dili man, okay naman, Bobs. kung pag tanaw na to nga sample General Assembly ginahan sila uban, di ba murag ludon man ta murag ano mo kuan dia. Ambot lang siguro sa ato dili na siya magano. Murag Sa uban siguro na. excitement ba nga, okay, kanang magkuanta, magsitawan ng company outing. Yay! Siyempre, una ni mo, kami mo Kami na po yung mag-uban na po. Di ko makauban kay Kuan, kay Anana, kay narabay bagong hire doon sa sales. Lagot kay naman katima ko ni mong bagong akuan, empleyado. Katong bubuk kay sayal. Di kay ka makakuan ba? Di kay ka. Kunya kay nakahiring ka kay mag-beach man, yung bubuk kay yung shorts. Kinagingon na siya daan. Talawar ko na. Let's be honest, Brad. Kamo naka-host mo Christmas party. Lahira gyud ang kiat sa Christmas party nga naa ang pamilya o wala ang pamilya. Tinuod. Pag nagalang pamilya, dagwapong intensyon kay para lugar ma-show ang family day, ana, okay ba ya? Pero kanang talag sara kay gusto mong siguro sa kumpanya nga at least apil pa namo mapakaon nimong pamilya. At least napay regalo para sa mga spouses, di ba? Pero usahay na ako'y na-realize nga sometimes dapat family day separate yun na sa kanag yung Christmas party na way mga asawa. Kanay mga bana, majority, ako mahingong ko, majority, siguro mga 80%, wag yun, mapungan ang, dili siya mahimong ka ng himself, Mugawas. basta na iyahang kauban. Mugawas. Mawalwa. Sige lang siya kana sa bata, di kay siya, kakantsawan na kay siya, gusto na siya mukiat, pero di niya makiat, kay siyempre, nangasawa, tapos ay, na yung Pero mga, lahi-lagi ka, lahi na na yung mga, Lagi ka, enjoy kay ka. okay naman, God. Enjoy lagi kay ka. Ikaw pa yung una na, nahagba. Wala ka closing remark. Muna nito mga sinyales, guys, nga barag pangit ni nga year, kinatumba ko dito sa December. Say mo, ang host, kinawala ang host. Yan na yung pagkamatang. Sana ba yung takay kayo na yung mga ham? Hala ka, wala, tulog. Una. Happy lang. Laigid ba sila yung family? Betul lang family. Happy Hindi lang. maka all out. Jerjera, advantage if na pwede makuha sa office, okay ra sa buton. Ay, pwede. Ay, kano. Kanang kuhan ka ng mga korupsyon sa mga supply sa opisina. Kuano sa karim nga bond paper. Tapos ang wala na tayo ink sa printer. Ito na iba. Kuanang isa din. Advantage. Dala rin nagunting sa balay, bi. Ang marker. Dalang po, ito na iuli, kinay project atong anak. Ako na sa lapis. Kailangan og kuan naman 5 naman ka colored paper tapos bond paper mga kuan. Pero kung pagtanaw Oh my God, mag-agree ko ato. Nara para kung kuan. Pwede yun. Si Akuzar, kung the same na mo kumpanya, mas okay kay magkita mo pirmi. Labi na kung guwapa imo nasad ni laging itsura. Lagi na nagdepende gyapon Depende po sa itsura lang imong uyab kay ipanghinambog nimo, pero kung maot mas okay dili kay medyo uwaw. Mao ka. Uyab masaga kung bati bugnaw. Labi na kung siya pinaka-chicks by sa kumpanya, te ikaw mo yung nakabigti. Grabe kay kasikat diya. Sa'yo kay mo atong opisina? Shout out ko sa akong mangod yan na RKA Tattoo YouTube channel kana si Rom Carl. Tama na itabo naman na sa akong DJ dati, Brad, no? Nga nagkarelasyon ay.
Sa daw? Nagkarelasyon ay na ako'y DJ dati, nagkarelasyon ay sila. Wala na ko kasapon na pero kabalo ka nga chismis gyapon na sa amo istasyonan. Taga-asa mo sana, Wild FM ba ka sana? Wild FM pa ko pero gyapon na chismis ba. Nag-away sila sa FM booth, ay nagselos-selos. Sa ito yung mag-isayo sa sadsa, kita to. Ako rin imong balihon na, ako rin imong balihon. Ngano dahil kasi itong lalaking nagkuha sa imo pag umana itong sadsa nga nakita mo sa Divisoria. La. Oh my God. Okay. Issue kay na ba? Issue Mo itong sus nabit nako sa Wild FM pa ko ha. Giabot ang chismis dito sa amo. Niabot sa inyo dito ha. Oo. Pag paminawag ninyo wala sila nag-uban. Hala. Grabe nga issue ka na mga igala. Saka to, no? Ay, Daga na kita blind item. Daga na kay blind item. Ay, mas grabe itong blind item. Makabalik o ginom doon si Joanne, maglasong ni siya ba? Katong kuan pa, katotong amigo ba? Unsa na? Mo pa'y bago, mo pa'y una nakatira. Ay, di, huwag ko malipay, ana ba? Di na ito na istorya, Di ka ganahan ako nalipay ang istorya ba? Wag mo nakatira yun. Si Joe. Murag ka na, abot na lang nato ba? Ay, wala na, ay. Oh my gosh, dagan kay diri sa. Wala, nawala na lang in taon gyud in taon. Makita po ko sa chat group ato yung kuan na to, yung mga chat ato. Kulba sa to siya. Kulba to. Mas grabe pa to kay Kopi. Hoy, ana diretso. Sit to iya. Sit rap. PSSST to PSSST. Grabe may gala. Kulba. Nya nag-text na nag-chat sa ako. Ay. Pakiingon ko sa Ebe nga, kuwaon na akong 1.5. Uy. Oh! Sina? Gisugo ka, gisugo. Yo, gagnan ko, taga-bangko ra pag yun. Nakatira ko. Tama, taga-bangko to. Tama, taga-bangko to. Naka-remember ka do? Oo, ka-remember. I-chat ko ato, ako gipaningnan. So, mo ko ibayad po. May nakatilaw ta niya. May tanag ni chat yung gusto po mo tilaw. Di man po. Utang mo na yung may gala. Pertiya ka ito. Agi kuha man ako to racket to sila sa jump pack to. Pag uman pack angkas human. Di angkas mga higala. Human sa wala pang angkas ado pero nanay angkas. Nanay angkas. Tapos di ko mo to nga panindot tayong motor daily ay. Dili. Bolingot kitong motor, bolingot kitong motor. Storya ra ginagay. Lagi na sa discard sa pamaba ra gina may gala. Di ko mo to discard ra ginagay. Di ko mo to nga dapat imong motor reader may ana ay. Wala na. Di na tinuod. Bulingit kitong motor may gala. Baho pagkikitong helmet. Yan. Baho kitong sigarilyo. Wala, auto na dayon. Auto na dayon. Mo kad naunhan lang ka, grabe sa siya po ay si Eric Givero. Gidaot. Dili. Sayop. Uy, gano'n na, luya. Dili mo, happy sa kegoy. By John Advantage kay tipid sa lunch kay isa ra mo og balon. SS. Jackie Jogging Dalayhon. Naka-advantage pag na mga party outing makauban nimo na amoy daghan time together. Yan. Naka-disadvantage dili ka makapang charge sa lain. Napod uban ba iulawon tungod mga sungog-sungog sa mga workmates. O kana lang yun. Kung na kay plano mo charge sa ubang koan. Ubang si tawag aning office mate. Di gyud ka maka-charge mga wala. Wala gyud di ka makasangat diha. Di ba? Hard Emerald samo kayo ka Joe, experiensyado. Wala. Uy, asa nga part? Pagdala. Iko pagdala higa dia. Jerome Alaba. Nangihi upat na ang tiil. CR ni sa CR ni tapo mo. Uy, kanang CR gyud may gala no. Nindot sa na challenging pinapuna diya nga position. I-try ninyo Maria. Challenging kayo na diya. Uy, nani nahitabo atong Christmas party masiguro to nato. Remember F? Remember ado? Maoy naman ko. Maoy na ko siguro. Maoy na doon. Ate Christmas party nato bay unsa to nga year bay nga grabe ka bibo dito mi sa dapit sa CR nga
natoy murag bag-o nga DJ ato na hubog. Oy, mo ba? Hubog naman siya. Hubog na to siya nga bag-o nga DJ. Mo ba? Nya din issue adto nga natoy mga barangay gwapo man siguro something yun do invited. Hey, kama. Mag-share sa mga Sa van lagi to. Please refresh my memories. Refresh my memories. Upat ka buktiil guys. Upat ka buktiil na si Hasin. Una-una dito si Kuan, Mami J. Kuan, kaning ebidensya, tago ebidensya. Cha confirm guys, confirm. Mami J. Ano, tinuod na ba? Namiss na ako si Mami J sa atong mga Kuan, mga For Life Club. Tapos dito may nagparty sa Marvilla Beach Resort. Nakaputi si Mami J. Pak, nagitripan nga ikal. Hinahinay si Bat para hinlong trabaho. Medyo action na magngit-ngit. Dito sila sa itong mga mangrove na may murag ng murag balay-balay dito. Pak! Naitabo ang kahilayan. Upat ka tiil lang ihi. Pak! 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 Buto! Pinahinay si Bat. Balik sa baybay. Sabay takay. Pwede kahilata. Tingala mi ka Mami J. Mami J, nagkabulingit-bulingit lagi ka Mami J. ang kato na yung payag ba kay bagong sunog. Nagkaitom-itom siya sa naong yung lawat. Nagkauling-uling. Ayaw pa na nakita. Ayaw pa na nakita kay ngit-ngit pa dito. Pagkatan niya sa kwanda, bro tang siya palata. Si Bob sila slaki. Panon siya sa baybay. Nasa sayo siya. Hey, Mami J, ka. Ano siya day? Kabulingit pag hindi mo nagkauling-uling. Nalata na yung nagbayo. Abig hinglog agi ba? Mo lang. Auditor na tapos may gala pertiha Hi, gigaya. Mami J. Si Mami J. Love you. Namiss na ako si Mami Unsa J. naman yung mga chika-chika nila Dani? Daga naman sila nag-chat room naman sila Dani. Ha, pura ha. In fairness ba, nagalas 9 lang tawag kita ni Babag 100 views, ha? Basta mga speed. Basa daw ni, basa daw sa mga Puro mga hayat. comment. Taira Japon padulungan sa istorya. Taasan na kayo wanong kabasan. Pag inana, advantage si girl kay makacheck sa lihok sa iyang partner. Looy si boy pag ingana kay di ka ipsot. Do? Kamu ba? Di ka lihok-lihok. Chicks may marag inyong gipalusod yung kami mga lalaki mo na yung mga daw. Mong yun. Kamo mong yun na. Na yung mga gusto nga. Ang mga babae di ay, di ba na mangitang... Murag mas grabe magpa-cute ang mga guys. Wow. Pero kuan gyapon ang mga babae. Ayaw po ninyo ikuan nga dili na lang gid mo Murag mas ginana grabe. expressionists ang mga guys. Si Jerome Alaba, advantage basta uyabon taga-admin, walay kaltas ang late. Wow. Oh. Mo ba? So bagay di man sila. Mas advantage ko yabon nimo ang guard. Yes. Ang guard, si Lady Guard. Lady Guard. Namiss na ako si Lady Guard, ha? Dalira kaya itong memories. Dalira kaya itong memories kang Lady Guard. Ang last na ito nakita kay katurang gilantan siya, wala na siya kabalik. Samok, ibe. Limuel, sobre Peña, advantage, makasabot ka as to why na stress imong wife. Kasi siyempre, kuan man. Disadvantage, Sabot, work yapon, istoryahan pag-abot sa balo. Tinod ni. Muni ako pala na ako isa sa mga medyo disadvantage. Oh. Kana bitaw, anak alam mo siya nga, pag work ra ka, naka sa workstation, kung samok, naka-stress, kasabangan ni boss, kota, Yan. tanan, gusto mo nga pag uli nimo, it's a separate world ba? Brag, correct. relax ko dire na ako asawa. Maminol imong asawa sa imuha. Ano ba? Mag-share ka sa iya. Lahi ta sa itong istorya na about sa school. Brag mo ring ana ra tanan, di ba? Eh ang problema dito nagka-problema kasabang ka sa boss, ana pagbiyahe niyo pa uli kay uban mo sa opisina, magsipo siya kapito. Ikaw masagod kay katumong ko na. Paabot niyo sa balay, gidalag yapon ninyo yung problema. Mura yung istorya ha. Mora yung istorya. Pagkada kong disgrasya mga gala. So agree mo nga si parit gid ang balay og sa kuan sa trabaho. Like, kung unsay problema sa baray, di gid mo madala dapat sa trabaho. Oo, ganon. Mo na disadvantage pod. As the other way around. Kaya nag-away mo sa balay, may problema sa balay, pag abot sa opisina, mada. Kaya naagya po yung makitaan. Grabe po, Pibay. Kasi mo siyang malayog sa CR. Tinood na mo na sa isa sa mga ako para na ako mo na isa sa mga dako yun nga medyo disadvantage, di ba? Kay dapat mong good pagbalay na labi na weekend, okay, goodbye. Di ba naman nga goodbye trabaho.
Bahala ka diya, lunes sa problemaon. Tapos imong partner mawala yung stress sa trabaho kay akong asawa kung stress ka siya mag-share man siya kanay sa istorya na kumusta man imong work ana bitaw. So ana siya nga okay lang ana. Mo sa isa Good sa husband, kay ba? ang problema namo ni Lingling nga dili mi kauban og opisina pero kabalo mo ko sa tanan sa akong mga emails. Og mga group chat. So kabalo sa tanan sa mga problema sa akong istasyon. Mura gyud pag mag-office mate. So mura gyud pag office mate. So kung maglagot siya, wala na. Pagbot sa balay, wala na. Di gini, wala gyud lagot tanan na ba. Kagahapon nga, wala na ko ni tanaw sa kuan, wala na ko ni tanaw sa hearing. Si Lingling lang natanog hearing. Ako yung problema basta hearing sa ABS. Akong asawa, mag-change mood yun na. It's either primero maglagot siya sa congressman nga sige balik-balik or maglagot siya na po sa ABS. Madalang po siya sa saan po nga kulang sa na inyong BIR nga gibayaran nila. Dahil po ng hearing diya sa inyong Kadugong balay. siguro ito mga misis or mura magigyapi giingon sa ako. Diya mo na igo. Ana. Di mo man yung problema nga diya kay inyong kuan diya dapat planong sa admin dapat admin works regular gyud na sila diya. Peculiar kayo kay kung okay ang bula, appeal sila. Ibis sila kay kapamilya mo kunya. Pero kung there's something, duot na ta. Duot be. Mo na nagyud kuan ano. Mo. Sa gyud. Sa man gyud, asa man gyud mo kampi ha? Di ba? I mean, sa reaction ba sa dasan mo go tanawa para ng mga masitol mga di man mo mag-regular nga para ng mga admin works dapat admin works regular na dapat dili na kay dili sa puno so problema na ko saan ka na ko ni pagtubag ha Tulog na lang ko. Tulog lang gyud ka may gala mo tanday ra man pud paghuman. Pero nagya pa pagtanday kay kamo mangyud kay wala magyud kay. Ana. Separate na. Ito siya. Tapos ni Tanday lagtalit pa niya, ana. Kamu manggid mo. Tilaan ang kon. Tilaan ritso ang likod sa dalunggan. Ikaw gid ay ikaw. Di tama ra sa nang. Mayroon sa nga agency ra gid sila kay mo ana ang puday kadugan. Dalian nag-change. Pagtila sa likod sa dalunggan, diretso kay ngon nga mayra po agency ra na sa. Kaya at least bulugan makatipid po ng kumpanya. Ay nako, wala yung mga problema din may. Dagan nagpangalan rin mga kon. Lariam. Ano sila gini, my gosh. Professor nako sas major unya estudyante ko niya. Disadvantage madlo ka masayo kay ulaw. Magtuon tag-ayo kay para di mawawan. Pinaka-advantage kandila ang grado. Tira so, yung professor tapos estudyante siya. So ang disadvantage madlo ka masayo kay ulaw kay may bugokan sa bayana. Ang advantage magtunog ayo kay para di ka mawawan. So magtuon ka, mag-study ka. Ang pinaka-advantage dayon, uno ang kandila. Uno ang kandila. Grado! Uno ang kandila. Ay, sorry. Grado ang kandila. Tapos, ang ending, ang pinaka-advantage dayon, napaslak ang kandila, mga gala. Kana mo highlight na siya sa maestro. Highlight na siya, mga gala. O karon nagtuko na sila og eskwelahan. Pero I think advantage man siguro to katong maningkamot na hinungka. Yeah. Advantage man dili man siguro to disadvantage nga maulawan ka ana. I think at least motivation gid to nimo nga naningkamot ka for your own benefit. I think advantage so dili to disadvantage. Correct. Ay nako. Ay nagsaba, si Trevor censored underage para na si Maria. Jesus, color. Nagpapansin. Grabe nag-experience si Maria kasama mo. Ay, sus. Again, remember, parehas mig zodiac sign. Ay, sus. Ano yung nangutanaw, naabay IJM sa ABS-CBN CDO. Taga DCMM, manday ni Day, si Rubian Rubrica. Dagan kayo, boss. Biting daghan na boss, sa party. Kami na, boss. Tyrin Katubag Cariba Piemonte watching from Santo Tomas, Davao del Norte. Oy. Hello sir, salamat kayo. Okay. Hi Maria, miss you on air. Hoping to
to hear all of you Amputa. soon. Eric Gamayon. Ay, di ganan si Soon, Maria. Eric. Di ganan si Maria ay si Gamayon. Moa. Apelido pa lang, Gamayon. Pero ang ilang apelido, Balingit. Duy, dagko ng mga balingit. Dagko ng mga kamot ng balingit, Maria. Lagi, di ba mga giganto mo ng balingin? Pag salat, Tama ba? ana, igoy mong lungs diretso. Oh my God. Lisod ka ginhawa. Makatukan. Naka-advantage. Ilog-ilog. Mato pa ni Marco Medina, ang maka-advantage, mapahimuslan ni mo labi nag payroll clerk. Uy. So, unsa man bro, depende lugar sa office mate, no? Depende sa, Dili, I mean, position. Function. Function, o tama. Pero I think medyo dito na din ka mag-assess ka sa imong own lab para sa iya kay basta hindi patulan lang nimo siya kay clerk siya dito Oh. or Ano? ingana. So I think ang pinaka-ideal mo gidana is to be fair to everyone nga dili nila makitaan kung clerk ka, dili nila makitaan nga bias ka sa imong giuyab. Kay para tugtan mo nga mag-relationship. Oh, Kay mo na siyang isa sa mga dahilan nga nung dili pwede magkuan kay maapektuhan ang trabaho niya. Dili gusto si company nga ingana, di ba? I think mo na siya ang mga tawag ana pillars nga nung dili tugtan ang mga mag-uyab or mag-asawa sa tama ako sa company. For code of ethics na, no? Si Chicks may nice jo dili mag-uban sa work para na excitement nig pauli after work. Sa bagay, because different in yung world. So at least medyo kung makita sad mo, labi na kung mag-uyab pa lang mo dili mag-asawa. At least napa mo'y tapping istoryan. So kumusta man imong kuan? Mo lagi na kanina namin ko ana. So at least na mo'y tapping nga pwede mo connected. Mo lay medyo advantage niya. Correct. Kung lahi yun mo o lahi ka nature sa imong trabaho, kumusta man imong kuan? Okay kay sa barangayan ana. Gyarsa-arsa na pud ko sa lalaki. Ginustulos na. Nadaog grabe apod. And excited ka mo share kung na mga nice nga mga kuan. Nagnusto-nus mi ana, tawa na din siya mo tingog. Okay, bye. Left the group. Sige lang kay sunod barangayan mo uban ako ha. Ano? Tapos mo parking na niko. Di-adjust. Parking na niko sa layo ha. Ay, nako. Lahi ang feeling Tyrene, lahi ang feeling nga magkatawa ka nga waiting o kapoy nga tubang sa screen. Nagpugong. Ay nang mo waiting na. Mamamatay. Oh my God. We natin a viewer from Digos City. Yan, Ito na. taga Digos. Mark Ferdinand Legaspi. Yes. Oy, hello. Hello, boss. Hi. Okay ra, Salamat, Idol boss. Burn. Human sa lalis, napoy dakong bugno sa duha ka bungot. Huy. Bushi, Maria, bushi. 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 Pwede yung paki-trim. Limwell, advantage, sige ni mo makita imong spouse, lesser chances magduda ka nga nagbinuang siya. Sa bagay, kay close monitored. Disadvantage, mingaon ka sa feeling nga gimingaw ka niya. Oh! Ay, clingy Ba? tayo. So clingy. Like, oh my God. But tanaw gay ninyo sa atong mga comments. Wala ibisag isa no nga nagka-experience og nga no. Oo nga. no? Wala. Except Chicks May. Iya man tong office Si mate. Lin or... Ay, yung personal. Oh, yeah, true. Anong personal ba wala? Wala, Sige, dapat Bia i-share Paul. kasi yung mga personal. If kandila ang ipaslakter, ipa-specify ang size sa candle. katong gamay nga sumpok may gala. Tagpisuhon. Mabali naman na dito, sir. Pardon, ulay jud ko nag-brown out manggod Arnold Taraya na ulahi. So Oh, idealistic Arnold. master mo ng conflict of interest. Ayan. Among tama. gusto Kung ni Andre, usa ka- unsay mga advantage usa o ka- disadvantage sa mga office relationship. Ton bars. Tingnan sa ni Bong bars. Disadvantage wala kay di kay kiyas ang laki kumadto og short time kadali mao lang. Nagyud kay plano ton bars no. Ay. Sa kadugay sa atong Plano. topic karon in fairness no. Ako kakabantayan nga burag disadvantage kung ang lalaki medyo na ay ga-cheat. Di ba? Kasi Disadvantage sa iya. Dili ka kiat ang laki, dili ka sibat sa short Hindi yung time, mga dili lalaki ana. yun. Correct. Gadauton nila ang atong mga kuan pero
Wala ba kita ni reklamo? Munang mga congressman ay mo reklamo kung puro mo kontrabida. Dili mo ba? Uy, dili na daw magkuan, hate Mao comment. gali ang gingon. Nani ni si Janie, oh. Ako, office mate na ako, akong boyfriend. Ayay, sige daw Janie, unsay advantage o disadvantage, paki-share daw. Share, be? Sige, share daw Sige. para may bawa na to. Sa construction, gibawal man ang office relationship kay base na yung magsalig kung absent ang isa. Sa lugar construction, puro sila laki. Pre, kanang kuhan, pre ba? Ikaw sa'y buhos dito, pre, ha? Sige, pre, may problema, pre. Labya, taka, pre. Yay! Pre, pandayo na to dito sa taas, pre, ba? Dito na sa taas, sa kanalita. Waswasin na. Dukdukon, Waswasin ni mo, pre, ha? Kay ganito niyang gabi, nagkasiminto akong lubot. Very hard po. Nagkasiminto-siminto ang lubot. So, may ilan mo kitsa ni Tira, pintor ba o tigmasa sa siminto? kung pagtuwan, puro spintal, pintor ang ni Tira. Unay lansang, siminto. karpintero. Karpintero. Pag nasa luso. Pero at least, ang nakalami lang sa karpintero kay tontonado. Iskwalado. Eskwalado. Nana sa Gabi damo. ka lang, kuan. Balik ka sa lubot kay para musaka na po sa view sa 100 kapel. Balik ta. Oy, 101 na. 101. Ayun, para di kayo mamaludan, ayaw po na mong lubot tulong ni Popi yung ni Joe ang imagine. Lagi yung naunaon, Ang lubot sabi mo. mo na, buwang mo mo. Ayaw, amua. Ayaw mo, kaya dagang kinapuntik. Lugar, ako lugar no. Ang kang Maria mo yun, na, para medyo na mo'y gana sa mo. Kung amo na, wag yung may paingnan anak yun. Basta ka na, buti-buti, oh. Birthmark mananim. Gabig na yung mga pulbos na yung mga murag kuan. Unsa may kitsa may nagtira. Ha? Kisa na po Ano na yung mga siminto kwan gyapon? Powder. Ha? Baker, Baker. Eh, flour, ana. may flour. Dili happy si Master sa construction boss og Joe. Uy, napansin niya yung reaction ni mo. Ba? Napansin niya. Sige, Pops, sige ang ka na. reaction. Pero say mo. Murag ako rin yung gatanahon Bermi ba? Yeah, feel Siyempre, na ako. lisod pa ko kami din, eh. Magil. Si Ken Oo. Pama din siya nga nakasimento haom kaayo Jud. Grabe ang word nga haom mga igala. Lamig ka pa minaw lang. Haum. Haom. Fit kige, fit kige. Kalang pagplasta mo Oh, yes, Haom. perfect. Haum kayo. Ang problema daw sa construction law, brad, di na pwede makasinggit. Kay pareha naman daw mo kuan. So, okay, part. Dinaya, Bert. Okay, part. Brad, dinaya, Brad. Sumbagong na garon. Oh my God. Russell Rebellia sa ibon niya. Kaluod ba ani? Wow, noon. Napay. Ang problema ni Ken, napay mga buhok paghulbot, napay peanut butter. Hoy! Tanawan, isa ka na sa dang viewers, mga igala, matalo ko. Damak. Napakadamak ko. Samot nagsabungiro ka, kay di ka ikyas, inig lunch break, modalikyat, ubuangan kajot. Yan. Ay, mo day. Well, Sa bagay, again, kung walay, ako na-realize lang sa tanan mga comment ba, no? Na-realize na ako yun nga. Kung tinarong lang yun nga love affair, it's really an advantage, no? Kaya di ba, kupanin mo siya, pirmi, nasa da, pirmi, makita pa Ma-inspired mo ka. siya, pirmi, tama, ma-inspire ka nga nasa ana, pwede. Pero tama po, kung disadvantage, kung medyo kuwan sa ka nga tao nga person, nga medyo... Cheater ka. Di man galing May cheater, records. medyo medyo kiaton gamay. Pero siguro dapat, no, sa bagay, di ani na lang, kung sa bagay kung office mate mo, medyo tagalan lang yun nimo ang kuan pod, ang kanang, ang panliligaw ba, ang courtship. Para, like for example, what if kung sales ko, kuan akong trabaho, iba to babae ang sales, iba to lalaki, more on sa engineering siya. Nara siya dito. So kabalo nakadaan na salesman siya, kabalo nakadaan nga siya gyud ang tigstorya sa mga kliyente,
pag na mga boss yang mo entertain, mahulog ba nag-GRO na sila sa mga hindi ala sila Yeah. di ba entertainment ana-ana. So diya pa lang dapat aksipon na nimo ngayong ana kay mahimo man ang di maayo kung mag-uyab na mo masilo-silos din ka, maglagot-lagot din ka kay iyan ang gibuan na wa na corny na dayon. DJ na din ka. O, di ba? So dapat ang ana ang dating dia. Kay ang tendency diha di na nun siya maka by himself or herself tungod kay naka diha. Nagsilos-silos ka, malagot-lagot ka. Di na nun niya makita di na nun niya mapakita iyang best sa iyang career nga napili. Correct. Tinood. Kota na tanay ang gusto pero tungod kay kailangan lang kumula ko kay makita miso sa coffee shop imo siyang gibanten so mato gyud dito gyud lugar makita gyud lugar. Di gyud lugar diri sa. Dili na maka-perform. Yun nga dili man good kay dito mo siyang opisina kay dako kay nga account. Ulo sa kay nga big boss siya mo ani sa diri. Ako gyud adto dito kay siya na may nagpatawag nako. So mo gini mong ganata dapat gyud na kami ni skirt gyud. dapat naka PPE ka. Diya man go din ang ending. So ang ending maglagot na, wala na rin sa focus. Wala na. Ang ending So, undangon na natin. Resign. So in a way kaning isa pud ka point bitaw nga nung mas advantage ang wala sa Workplace. company ang imong uyab kay kita man gud as human being actually kailangan jud ta og freedom gyapon. Dili ta dapat enclosed or possessed sa atong own partner. Bisan pa og mag-asawa, bisan pag mga usab di man makaingon gyapon ka sa mga uban nga nagyapon kay time for self. Yeah, Di ba? yeah. Dagang gyapon kay ingon ana ga-struggle ana. And siguro mas advantage siguro tinood nga gingon nila nga sa to absence makes Makes the the heart grow grow fonder. Ponder. Tama. So meaning kanang ang inyong time nga mag-uban mo basin kadugayan ma-saturate masumo. So night times dapat nga fun gyud kanang babalansi. So kung kulang og fun, labing-labing, banding-banding mo na imong idugang na pod tapos next time ana na pod ana ba. So kung permi na lang I really think ako quality time magid ako or medyo advantage. Carla, paminaw Hindi ako na akong ingana gyud. Pero wala ako nakatry po og ingana. Pero ipat na ako'y choice. Mas maayo na lang nga dili kay at least interested ko nga naay ko'y maingon sa iya ba nga ay si Kuan ay si Joe bitaw butan ko si Joe kay Kana, gwapo na Yeah, yun. gwapo na sa Galing lang. Gwapong adlib ng yan now. Gwapo na yun, nana. Galing lang. galing lang. Continue. O nya na isend this ako Joe sa GCash. Ginegosyo mga igala. Nanginabuhi mga igala. Pero again, i-round na nato. It's already 1922. Ako, kung papiliyon yung ko, dili kay ko mo sugot nga office mate. As much as possible or kanang uban sa pisa dili kay lagi again ang akong gusto kung ako lay pabuton may gala. Gusto ko nga lahi nga world kana bang if na ako sa iya ha dili siya madamay sa akong kuan. And dagan mi maistoryan nga topic kay nasa siyang own world na po sa own world. Pero yan na ba mo na kung ako lay pabuton may gala. Mas gusto ko yung ganon para at least kung magkita ta together like you know, like you have different topics like that, you know, like that. Art. Kay kapoy magudapon ka ng kabalo na sa dance sa opisina or pagkita na mo, tira na dayon, ana, wala na idagay istorya ba? Walang intro-intro? Wala naman tayo intro. Gusto? Ano naman dito? Pero kung ako'y pubuton, diligay ko pabor sa office na relationship. Yeah. Relationship. Pwede tira-tira lang pero wala yung relationship. Tira sa office mate. Ano ba sa kanya? Pero wala yung love, relationship. Ayaw, Joe. Ako kay dili gyapon ko kuan bay kaning dili ko anang kuan office mate na imong kuan imong ka relationship gyapon. Kay naman kay gusto gud buhaton nga with your ka-office mate pod nga pwede ka nga mag-enjoy. Wow. Like kanang ba I mean kanang mga mag-out magkuan mo malakaw, di ba? Like office kanang kuan ninyo company kanang outing. Di ba? So na kay time gyapon kay sa iya pon nga part naman siya time gyapon nga magipag kuan sa iyang office mate na and then sada pud mo uli ka sa balay
nga mag-share siya sa iyang naitabo sa iyang opisina. Ano ba? Mag-share po ko sa unsay akong trabaho, ana bitaw murag nice po ba kay maka-share mo og kanang advice sa each other. Yes. Lakto ba sila si Rotas? Uy, ako same sa inyo ha. Nabakoy karapatan. Ayaw kawat sa mo. Lahi ang imo. Lahi mo dapat. Agree ka dapat. Kaya syempre sa ako, personality nga grabe ka, clingy, halakas, sige, bising kinsa, lay hawiran. Clingy ba rin ka? Dili man. Ha? Clingy ba rin ka? Dili man. Dili mo medyo kagapang-gakos. ma-mislead sa uban nga grabe. Wala ma, di man kagakakos-gakos. Dili mo kay nga nga klase nga person. Di mo kung ano Wala gay clingy mo nakita. So, night times mo yun, nga super friendly. Party na to. Di mo dito ka kuan. Murag delikado yun siya, no? Murag makawala na siyang trabaho. And another point is that gabi ko kasumhanon. So, murag dili mag-work na nga magkauban ni every day of every minute. And so, na siya. And the rest na yun na ninyo. Napay atong idugang daniyon ay mga wala na to na nalapitan na to. Lisod magdungan, apply og leave. Tinuod ba? Labi na may emergency sa... Tinuod ba? Good point. Good point. Sino yan? Sino sumagot? Si Maris Rosca. Kinalan, na-activity sa school ba? Agoy. Mo lagi na. At least makadungan. Say, for example, madto mo Singapore. Family. Mag-leave siya. Dili pwede duwa mo. Then, lastly, girls, ayaw gininyo na nga ganahan may nga dili mag-isa og trabaho because para maka-cheat. Problema ginanimo kung cheater na ginangimong one. Mangita ginagpaagi bisan pag-uban mo. Bisan mag-uban mo. Tama. Agree, may 1001 agree. So, ni si John, so pagtanaw, John. Tama yan. Murag laing kay pag-ingon ni Pupi sa ako lagi itong murag gibulyong kalit din nga sa ibo. Murag gipang Nakalang uban na. Sniper. Tinon man na siya. Bisa pag-abay mo opisina, kung mo-cheat yun na. Mga kapamilya, o sa inyong mga ka-BBS, kung namoy mga episode katong uban diya nga first time ang katanaw ni among show, kung gusto mo tanaw sa among mga uban among episode nga lingaw kayo, ato lang mo sa Spotify, i-search na dito ang Bitog-Bitog University nga podcast, na dito ang audio. Pero actually, maririnig pa nyo diri sa fan page na ako ang mga previews ng mga videos. Pero kasi gusto nyo mga Kamulog Drive, karon gym. Na may social, Spotify yun. Spotify inyong style na may gala. Then, kung masapot mo sa mo, kamo na Bluetooth speaker, gano'n. Monetize na dito? Ha? Dili, tagay lamig ko, tagay lamig support. At least ganahan ako mo share, kaya na akong tingog. Natay sa ka-fan o sa ka-attorney, yun siya nga, muhatag na siya something sa to. Cash ba? Yay! Cash. Kabastos may gala ka. Kabastos. To support daw sa to. Kaya mura naglison na gidaw ta. Mulang. Bitaw, salamat kayo. Salamat din. Tanan mga OFWs na nga nagsaad sa tubay nga pondaw pag mawala lang ning ko. Salamat. Ay mo kabalaka kaning BBS na mo, mabalik naman mabalik man gyud mi. Mabalik gyud na kay mag-oo naman sila. Di na mo ni undangon may gala. Og wala pa mo sa mong group. Ato mo sa mong group, i-type lang ang BBS, join mo dito sa grupo ha. Para pohon, magbuhat tadi og mga una tong promos, magbuhat og una tong event. Yay! Ana, magkita pohon. Okay? Tapos magkita din ta, magbanding din ta, ana. Mora na may gala. Okay? Soon. Please, kung namoy mga Instagram, mas active ko sa Instagram, Bernie Bitok 2, tapos akong YouTube channel, Bitok Bitok University, o syempre akong fan page, Bitok Bitok University. Master Poppy sa Instagram, sa Facebook, TikTok, Master Poppy Alaba, o sa YouTube, na ko'y mga bagong nga mga gipang-upload dito. Na ko'y isa ka-upload dito nga wala. Naghinilas po ko, naghilasking po ko dito. Tanahanan niya sa YouTube channel na ko. Okay. Yan, follow me also sa akong Facebook page, Instagram, YouTube channel, and TikTok. Yan, ako po dayon sa ko ang Facebook, Instagram, YouTube, o TikTok, Joe Romantico. Salamat guys. Yan. And na ako'y good news. Yeah, okay na. Salamat ata. I have here my merch. Aba! Ako ang mga patrol bag. I-zoom in sa takay ka sa Nice. It's filling era. Teka muna. Niwang lagi ka diya.
Uy, duwa man me. Pina-side view lang. And then, Ano murag Lagi, misleading? mura magdili lagi na ikaw lagi. ako na, uy, lain sa ka. Ako yung full face, ana, yung lugar. Gusto mo itong muhuot, yun ba? Muhuot. Nara, it's Filingera tote bag and my pants. Pila man na. Mag-think Tagpila? ako. Iparapol mo na karon? Parapol mo. Tapos lang na O next week na to iparapol. Ayan. Next Para week na to. next week yan. Sige, okay. Print screen niya si Maria. Print screen niya si Maria. Ready? Si Maria lang. Ang gusto mo apil ha? Si Maria lang. Maria lang, Maria Ready? 1, 2, 3, go. 5, 4, 3, 2, 2, 1. Alright, i-post ang inyong mga pictures, inyong screen cap dito sa BBS na Nice, group, nice. na group chat. Yeah. Group chat anon, group na kon. Community. pangalan? Group na group. Yan. Basta group lang to. Group na group. Congratulations, Maria, sa imong kwan. Thank Congrats. you. Na-pressure ko. Sige, sunod po akong Bisayaoy shirt na po dahil ko po. Pressure na po dahil nila. Gabi. Kanigi si Maria mo min nakadalag. Sugod-sugod magugawi. Pay pitos na karon na. Ay, ako basta. Ako maging pressure sa inyo, ah. Ako naman. Tamo ngayon mo. Samo gelo. Tamo yun. Okay na ta, okay na. Okay na, okay na. Happy na. Alright, ingat mo tanan guys. I love you. Bye! Bye! Ay, dili sa ta magkuan, dili sa ta magkuan sa. Storage sa tag ginastos ba? Kana na to kaning 81, kaning 81. Oh. Abot ba ni 100?